Paniod to ta guys. Dagan pala to video. Pahitira na itong ano tayo. Paniod so. Bang, bang, bang. Be, unsa ni abahaw ni ang kanon? Di na buntag. Nangamo. Ganyan na sa buntag nga Pamahaw. kanon. Panyagto. Panyapon. Pamahaw na ko. Kana nga bugas. Dili ka balos. Kana siya kanang gahiun. Balan. Gikan ba na sa kuwan? Saudi Arabia. Tinambalan. Magkuha ko guys. Imukbang na ko sa akong Facebook page. Lukan! Lukan, mami! Lukan. Paling tumig ang. Ini pula-pula siya. Mo kakor. Balik kita. Hi guys, kahapon. Yan guys, ato kwaon ang ato ta sa karsada kay ang order niya ati Miami nga plywood. Kuan iso ng driver. Ako ang driver sa it guys. Daw kargado po sila. Naikarga nila nga balas. Adlok sila sulod diri kay bugat lang karga. Ato na lang dato ko anon kay sa Miami mula sa to siya tubong. Nya basig dili ni buyet ma dalatanan. Ato nga tangan dato. Kay kadlok sa mga driver nga mawala ay kadlok sa anang driver nga mawala mabantayan nila. Tama sa di pa mo human og hakot. Ano awas yung tubig na sa kuan dai kinag muling si ate nga dandog. Na sila lilin na ito, lamaman, tinday. Akong gibiyaan. Bago ang driver sa it hardware. Ako lang nga nanasa ila bitong hardware guys kay pag mag-order ka, i-deliver kita nila, dili pa rin ang uban hardware nga ugma-ugmaon ka. Kanis sila basta di lang gid mag-ulan daw kuan deliver gid sila nani para din sa amo nga sudlon nun nang magbalibad sila kung ulan pero dili ulan mag-deliver gid sila dinhi masulod gid sila nakaron kay bugat man ilang karga mo nang dili sa ulo sila magsulod lugdan yun kinag awas ang tubig ang putulon mo ko mong tubig guys kay pamisbis sila din silang tanong mo niya di na nila og tarungan pag hikot no maning banlog di dani awas din yun wala yun si ate nga banlog dani ito na lang ilan ang giputol awas na asa manigika ng tubig diri muna lang pinutulan na ako ra na ihikot og tarong driver ala, butan na uban boy, kaya mo laungan boy. Na! Ibili na ng uban. Osman, ang bahok. Dali. Gila di kuan sa gi arsa tanan ni buyit ya na bata nga kabugat kay dito
Gagaw na ni Alan guys. Nga. Taga Butuan. Butuan na sila nagpuyo. Gibiyaan sa iyang asawa kay ang iyang asawa nag adto sa lain nga kuan. Lain nga nila lang. Munang dinhi siya dangop. Dinhi mangin ni Alan nagpaingon. Kay di man siya kuano ni Alan. Pinanggam siya ni Alan munang dinhi na siya paingon. Nagkasugo man sad. Tabang ni Alan ko sa kawayan. Ako'y kinuko gidagana sa kanahan. Langya, gidagana. Nagdagana po si ate. Yahak nga bata. So na sila guys. Gidagana ni Bit. Yahak. Lagandagan po si ate. Saan na sila? Ako ay huwag mo ko nagdagan-dagan kaya sakit akong kuan. Sakit akong puson, agdagan. Sila doon naglahong guys. Sige ah. Ini sampon ulit awas. Ay perfume. Pakaligo lagi na. Nah, udah bukan dari biskuit, dari ulo. Isog na yung baho, isog ang baho. Kapili na yun. Hello guys! So, good morning! Ay, hapon guys! So, andito ako sa may payahan! Kamata na sila guys. Magmarites! Kurot, guys. Hi guys, good morning. Nara ang plywood na nagibutang guys. Oh. Manang plywood niya, order niya ti Miami. Pa-deliver niya gahapon. Dito sa gawas guys, kaya itong hangwaton akong hinalamon kagahapon kay saan ako mahangwat. Akong gipangkuan na ni okay. Kalmahawan siya. Ako siya pang pulihan. Mura siya kaulanon guys. Panugnaw ganit ko.
May panglukat na ang iyang mga ugat-ugat guys. Kaya ron na motorok. Ako ipadapin pagtanom kay kahoy magud na sila. Pangbalhin ko rin tanong.
Dana sa nato na itapok guys kaya to ra ng kuanon halingan niya sa hapon. Halingan tara na niya guys. Tundani akong ipangkuha tundani kay ano siya ka ng hambog. Akong ipangkuha. Tanuman tara otro diha ang sabi at itanom na na. Kalandungan magud siya guys. Maning trabaho ni Alan karon dani guys. Yan ang dingdingan karon. Wala naman sila trabaho. Balik na sila Lunes. Yaya pong anaon sa saon niya po na niya. Daghang kayong salamat sa inyo tanan guys. Daghang kayong salamat ma'am sa mga plywood. Salamat kayo ma'am. O sa tanan-tanan. Daghang kayong salamat sa tanan. Daghang salamat sa tanan guys. Labi na gyud ang hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat sa inyo tanan. Ug lalong-lalo na gyud sa mga silent viewer, mga solid supporter. Daghang salamat. Salamat po kay ma'am sa mga blessing sa tanan-tanan. Daghang salamat sa inyong tanan sa walang sawa sa pagpanood sa among mga video. Daghang salamat sa inyong tanan guys. Bye bye.